Gakaw, lingon kay lawas. Ya kami mo sa? Lingon kay naong. Hi! Okay, so karon dili na nato dugayon. Mao ni ato ang sex bomb proper. Ay kadlok dong. Di ka pakon. Mao ni ato ang sex bomb proper number 1 ug mao ni ato ang sex bomb proper number 2. Sa ta magsugod. Sex bomb proper number 1. Dali dili dong. Matugi, pagkita na ko ni mo dito ba kay murag patay na kay ko ni mo. Kili-kili pa. Ali dang, mansay pangalan ni mo? Jesuay kurat. Jesuay kurat. Jesuay kurat. Ako nakuratan ko. Nakulbaan ka wa. Wala. Wala, makakupod sa kong awa kay magpaila ko ni mo. Kupod ha? Puro-puro pa. Katuwa ng rabies ay. Ali daw, ako din ay si Geraldine. Geraldine magbinuntagay kay magbinuntagay man. Kasugakod ka. Oh. Kaya, wala. Dapat ano sa kasugakod ko. Gakot ko. Kasugakod ka. Ali daw, nakay pick-up lines na ko. Ha? Na. Ha? Pero magdito ko eh. Nindot ka bungot ay. Ingon na ba sila og nay bungot? Nindot kayo na pagilok-gilokon sa liog. Suway daw gilok-gilok akong liog doon. Dali, gilok-gilok eh. Dali, dayan. Ano magditok? Hoy! Taysa! Ayaw day, kay masamad na. Mao di ay. Dili matubungot. Suwang man to. Ha? Hali daw. Naman ka pick-up lines na ko. Nakasagoy pick-up lines ni mo, ha? Dapat imong itubag ka na. Ha? Kit. Ikaw daw, Ben. Ikaw. Dali, dili mo rin magkigwang. Ana. Ba. Kit. Ana, ha? Ba. Kit. Sige, kit. Ay. Dali. Bumbero ka ba? Bakit? Wasang bakit ni mo? Huwag nakatumag tiki-tiki ay. Ano na yun? Wah! Kit! Ge! Bumbero ka ba? Wasang bakit? Tuyok na yun! Ge! Bakit? Kit. Puro magtakigan mo ay. Hindi na! Dali na yan! Pasiriti ko be! Asa dapit? Ha! Butot ka! Kunya, nakay pick-up lines na ko! Ay, konting mic. Unsa man na! Mangga ba ka? Mangga ba ko? Dali ko po sa ngawag mo nang gagkigwang. Ba? Kit. Enggahe ko. Atubang nila, be. Atubang nila, ha? Ya, hindi na nagpans. Laro kay kapako na niya, eh. Ali daw. Ugasa ko hikap ato hikap, ha? Pangitan mo hikap po sa imong buhok. Kuligo, sad. Ha? Hikap to yan. Hikap sa kasakong hinay, sad. Mubaos man. Muhikap ka sa akong? Buho. Ayaw ko timay Unya ka. kay muhikap po sa imong agtang. Dagkuwag singot sa agtangon. Unya, hikap sa kasakong? Murang mo gibunyagan. Unya kay muhikap ko sa imong ilong nga puting taasa. Ikaw hikap sa kasakong? Hello. Pikas kamot lang, pikas kamot. Di mada. Bawang magunoy, bawang tae. Nanginaw ka wa. Limpire. Limpyo di ay. Unya kay muhikap magudiri sa imong dughan. Ikaw hikap sa kasakong? Dughan. Huwag magani, tika ay. Hikap, hinay. 1, 2, 3. Di na dughan, liog na. Hikap.
Kapahito. Anak ning tikong ay. Butakal kayo. Ay, dili day. Unya, kay mo hikap ko sa imong tiyang padulong puso. Dapat rin. Tapos, di ikaw saan mo hikap ka sa akong tiyan padulong puso. Hikap. Ubus pa. Ubus pa. Ubus, di na mao. Padayon. Di, ubus pa. Ubus. Karon pa ko. Kay butakal muli kay. Inong dong, tubuin dong. Ikaw nagtitiki eh. Okay, ato ipasa sa Sense Bomb Papa number 2. Wali dong. So karon, andam na ka? Andam na. Ato na ipakita yung kagwapo din. Talong tagipos. Naglibog ko. Ang saging ngani mo? Alex, naglibog ko. Alex ba niya or si Willie? Magmamao man. Barog ko no, Migo. Barog ko no. Ani, barog na dahil ka. Sorry. O niya dong, Alex. Ako dahil si Joyce. Joyce, makabali. Makabali, oh. Liog. Si Liog. Gusto mo na nga Liog. Gamay dako. Si Liog. Ay. Day karon may go mag-ikit-ikit ta ha. Kadiyo to natanig kigadaling ka sa oras. Day gunit sa kong hawak. Ya bilangkad gamay. Membro ka sa guwing bulilit. O dali, ang atong ikit may go pinanaan. Ikaw daw. Bro ka gibalian. Tay sabi pa daw lagi na manukmag. Tarungan sa namin. Ilang. Higta na, higta. Nakabuhi man na. Okay, karon atong paspason ha. 1, 2, 3 and tarungan sa nagsakyod. Ikaw na sa tingog ha. Ready, 1, 2, 3 and tay sabi. Balik! 1, 2, 3, and go! Bay karon last week go kay pao ka unsay tingog sa motor no? Unsa may tingog? Di man to ko ano motor bang to pambot. Balik unsay tingog sa motor? Unya unsa may tingog sa serbato sa motor? Papapapapdol. Unya karon sa may porma sa pag-drive sa motor. Porma sa pag-drive sa motor. Ngano man na, marubilan mo iuwi. Balik, ana na, bilangkad. Ana, ano ka kalibangon? Upo ka gamay migo, upo. Upo, di ta ka upo. Grabe tuhod ko. Ana, upo kay ikaw man akong motor. Upo ka, upo. Ana. Ang monobela, asa monobela, amigo? Maglisod ka. Anak, upo lang gamay, upo. Kuya, kumugunit ko si mo ang dunggan, morning tingog sa motor. Kumugunit ko si mong ilong, morning tingog sa serbato. Sapol! Papapul! Hiliti na mao! Babangka, matali mong kalaki, oy. Bani, kumugunit ko si mong dunggan, tingog sa motor, kung sa ilong, serbato. Hey. Ready, 1, 2, 3, and kanahan, yan karoon atong paspason. 1, 2, 3, go! Naglisod na si Dagul. Okay, atong ibalik ang Sex Bomb Papa number 1. Manayaw ta ha. Uy, nagikuto ka. Huwag pa gani. Manayaw ta ha. Okay na ni ma. Sayo ta bantay bitaw karon. Okay, music.
Huy. Gay, kaya pasayawon pero pakumuto, nagti kayo. Kabuta ka lang na nga. Okay, ato ibalik ang sex bomb bomba number 2. Okay, karon nag-ilahagan niya kay kumot-kumot mga to kay hapak lang ha. Sunda lang ko. Andam na ka? Hapak rato ang diling kumot. Okay ha? Okay, mute. Asa naman ka dong? Tumarang ka tiki-tiki, huwag ka naman. Huwag ka tanaw-man. Okay, so karon pinagi sa inyo ang pagpag din ito makita o kinsay daog nila ha. Pili lang mong gusto ka bo. Arita magsugod sa sex bomb papa number 1. Sex bomb papa number 2. Balik ko na kuha, pakpak lang ulay syagit. Sex bomb papa number 1. Uy, ang itag kwarta. Sex bomb papa number 2. Okay, sex bomb papa number 1. Daghang salamat, Migo. Daghang salamat. Okay, so karon kay ko may gipili sa mga tao. Alat! Pahagkon ka na mo, Migo. Unya, ang pangutana. Kami ang mukis or ikaw ang mukis? Hindi ako sa... Ikaw ang mukis. Unya, kay Boka, unsaon pagkis? Di ba ako man, kung ano, kilid? Anaan pagkis ay? Mwah! Ikaw daw. Mura mang isok-sukog sa sok. Makuyawan man tato eh. Oh, karon mukis ka pero ari lang sa aping ha. Kinamay daghang bata. Okay ra? Pero sa... Sige, ready? Ari ka unan ako din. Sunod niya kay mo. Siya ni mong partner. Yung 1, 2, 3. Kaya sabi kay Murong nagdugo. Haitag na. Okay, ari na sa mong partner. Kuyawan ko ano yung pahitan ko ano yun. Hinay lang ha. Kiss diri ha. Gidali. 1, 2, 3.